Mulagaw ko. Mientras wa pa mo gawa si Hazel. Pangitaon ko katong saop. Dili may mong makabalik siyang buhi sa among probinsya. Hain naman mo, mahal. Di na mi sa airport, mahal. Nadlok si ma'am. Maong kadlawon pa. Namiya na mi sa boarding house o midiritso madiri sa airport. Maayo doon. Ang inyong flight? Unsa mang orasa? Mayong pagbuminaw sa Lex. 1 hour na lang o boarding na mi. Thank God. Ngano day, mahal? Nangantigod ang imong amahan nga. Iyak mong patyon. Wa man ko diya sulti, pero labing maayo nga magbantay jud ka. Paitag ni pobre, no? Milyonaryo ka na, mahal. Milyonaryo lagi, pero waranis kumingking sa inyong kwarta. Pero ako ni patubuon, mahal. Muna hinungdan nga, gihangyo ka na ako nga antos una. Gamay na lang higayon. Ugmaang ko nato ang atong tamgo nga magminyo kitang duha. Ayaw ba yung mo ilisi, ha? Di uy. Himo ang tagid kang Mrs. Milan Escudero. Animal, giyanto sa akong sinugo ang venue. Aron magsusi kun hain ron magpuyo katong akong saop. Pero wa sila'y nahibawan. Ha? May pagwa ko dito sa wagdool si Hazel. May pag-ako silang gisundan. Anong saingon? Matultulan ko kun hain mag-istar kadtong saop. Nang, Oh, nagilangan. kanina unsa namang sad ka? Nang, si Milana. Oh, nausa si Milan ka rin. Tugani dayon ko. Nausa nga akong anak ko eh. Unsa na itabo niya, day, ha? Kutasa, uy. Day! Diba? Karin tugani dayon ko. Unsa na itabo sa akong anak? Unsa man nasakpan siya ni Senyor Emilio? Huwa nang, uy. Ay, salamat taon. Pero nga nung nagdagan man kapaingon nga ni. Aron pahibawon ka nga moabot ron si Milana. Ha? Maabot ka ron ang akong anak. Moabot na ang anak ni mong milyonaryo nang. Wa ka diay mo report sa imong opisina? Wa ko ganahay. Unsa ban? Ganagana lang imong pagtrabaho? Kinsa masigurahan sa imong gibuhat kahapon? Uy, minaban ka ni atong saop? Wa makasa si Milan nimo. Ha! Nakita ko kamong duha sa venue. Unya mo yun kalang gihapon nga wa siya sa? Ngano? Unsa may yasa? Nganong midol man siya nimo? Natural. Kababata na ako siya. Pero wa ka ba malipay? Wa ka ba bayawa sa langit nga iyang kong gisangpit og senyorita? Angay lang niya nga iya kag yung tawron. Iya kag kong agawon. Dili na to sa Milan. Busa dili mahitabong iya kong akawon. Labi pang dili kaniya akawon. Ah! Bullshit! Gigamit lang ni Milan ang iyang utok. Hapit na niya mahuman ang iyang kurso pinaagi sa scholarship. Ha! Miss Kuila siya nga nagsalig lang sa scholarship. Unya! Muriklamo ka kung ako siyang isipong saop? Papa, husto na sa imong pagkamapaytas-on. Tingalig payag. Tingalig sa? Tingalig ikaw na hinuon mo ay maghangat ni Milan. Unsa? Ha! Mamatay una siya, Hazel. Una matuman ang imong panagna. Ako, ngahapit naman nag-iyas kalibutan, maghangad sa usalang kasaop. Ha! Dili ka na mahitabo, Hazel. No! Nang, dili ka ako masudyaan ni Milan.
Tingaling magtuos sa nga gidati ka din, he. Ako rin musulti niya nga namugos kung pauban mo din Karin. Aron ako gyud musugat sa akong anak. Nang tanawa. Nangadurno ang eskwelahan alang sa pag-abot sa usa ka milyonaryo. Usa ni ka heroes welcome nang. Kabulahan sa akong anak. Dili pagid kini mao. Dili pa. Nibagting man ang telepono. Yay. Basta mabagting ka ng telepono. Huwag yun ay manawag ini. Senyor Emilio, yun ba? Hello? Butoy, may nailan ka bang Milan? Senyor? Bungol ka ba, Butoy? Milan? Milan? Kinsa na, senyor? Biga, Butoy. Kung doon ka pa na ako ay, ikaw kayo sa kong taparos. Ha? May nailan ka bang Doon na, senyor. batanon? Murag, mo graduate pa sa college? Tiguang naman to, senyor. Dali nang. Ipaila-ila ka na ko sa din nila ni Milan. Mauwaw ko dahi, uy. Mapaobsanon gid kaayo ka nang, no? Hibaw-i nga hero si Milan din sa eskwelahan nang. Og ikaw mao ang inahan sa hero. Hilom di ka rin, uy. Hero good tao. Tanawa na gud kung sila kasuhat sa tarpaulin, oh. Milan Escudero, our hero. Welcome. Dili ko makatuo ini Karin. Pero maoy buhin ka matuoran nang. Karon taod, mabuta ang van nga gisakyan nila ni Milan og kaubanan. Daoy, namugnaw man ko Karin. Nang, tingalig matagbaw kog tabang nimo ha? Nang, ni apa ingon nga niya ang president ng eskwelahan. Dili mahimong pasagdan kung pagkita nila ni Hazel o ni Antong Saop. Mahugyag katong tawhana ang giwarawarahan ni Hazel na itong graduation sa public school din eh. Mahugyag tos Milan. Kinahanglang madali kog sumpo ang ilang panagkaila ug ang ilang kasuod. Di ko makatugot nga makigsuod si Hazel sa mga Saop. Magkuyog ta. Naano sa gawa sa ngatong company car? Nganong dili ka man mo kuyog nako? Aron maglalis na sad ta? Sorry, nagpaabot na nako ang driver. Kadayot lang, Hazel. Kisakitan ko sa imong pagkunit. Nganong musupak ka man sa akong gusto? Tungod kay dili na makatarungan ng imong pagpasunod nako sa tanan imong gusto. Gibuhat ko lang ang makayo nimo. Dako nako. O kinsay nagpadako nimo? Dili ko ilimod nga ikaw mo ay nagpadako nako. Pero dili makatarunganon nga tungod kay ikay nagpadako nako, nga tungod kay imo kong giatagan sa kaharuhay, pagbutan mo na ang tanan akong desisyon, ang tanan kong buhaton. Maunay imong nakatunan niadtong Saop. O ganun na-apil man si Milan. Tungod kay musuro kang akong dugo nga makakita sa dagway niadtong Saop. Huwag ka pa maguna-una? Nga sa sige ni mong saway ni Milan, muabot ang adlaw nga muluhod ka sa iyang atubangan. Unsa? Nang, ni ano si Milan? Nakitaan ko sa akong anak. Anak! Anak! Nak! Salamat nga huwag na mapahiyas. Salamat kayo na. Ang imo pangandoy nga akong ihuwaman ay. Usa sa naghatag na kong inspirasyon. Salamat kay Nay. Na binagid sa imong pag-ampo. Pagbuot kini sa kahitasan, anak. Salamat nga, gidamo gyud ang unang ang sa imong kadaugan.
Nang ilang. Mabantay si Milan, ha? Ha? Ngano di ay butoy? Nagsusi na siya kung kinsa si Milan. Kinsa? Si Senyor Emilio. Nanawag siya. O gipangutana ko niya kung naaba ko'y nailhan nga Milan. Ginoo ko. Ang ako lang gikadlukan nga tingalig. Mukalit og abot dinhi ang senyor. Og iyang makita si Milan. Imo sa di ay siyang gituganan bahing Milan, toy? Awa, uy. Ako siyang giingnan nga, doon ako'y nailhang Milan. Tiguang na tong saop. Salamat. Daghan kang salamat ni mo, butoy, ha? Kasaligan ka, gyud. Nagtamod lang jud ko sa gibili ni aning tatay ng ilang. Sige, butoy. Akong pahimang nuan anak si Milan. Nay, swerte gina akong malita. Anak, doon na ka ba'y gitago na ko? Oh. Ha? Nagkita ba mo si Senyor Emilio sa Manila? Oh, Nay. Ginoo ko ni mo, Milan. Ngano nagkita man mo? Natultulan niya ang venue diin. Gipahigayon ang awarding, Nay. May gani kay nahuman na ang pagpanghatag sa premyo. Sa dihang kalit siyang miabot. Iya bang nakita nga nagkuyog mong duha si Senyorita Hazel? O, Nay. Unya, unsa ba yung gibuhatian ni mo, ha? Wa siya nahimo, Nay, kay diha man ang ako mahal. Mahal lang gihapon. Bisag nag-ungaw na sa kakuyaw ang imong kinabuhi. Wa mo ko'y sa niya, Nay. Ang panagkuyog ninyong duha ni Senyorita Hazel, may usa ka dakong sa alang ni adtong mapahitason. Ni adtong demonyo. Nay. Kinahanglan magbantay ka. Wa ta masayod. Kanus asya mo abot ini. Nagtuo sa di ka, Nay, nga magpatara lang ko niya. Kung magkita mi. Milan, dili pa karon ang panahon, anak. Ano mo, Day, Nay? May panahon, Day, alang sa mong panagharong? Dili ta maghisgot ni ana. Basta, ayaw gid una hilabti ang imong kwarta. Nga naman ka, Milan. Wa ko makasabot ni nanay eh. Unsa may wa ni mo masabti? Dili gini pahilabtan ang premyo. Kung mao na gusto ni nanay nimo, isod na sa bangko. I-deposit? Oh. Aron dili kini mo mahilabtan ba? Maayo dito sa bangko kay may interesan pa. Ako taning ilisan. Dollar man eh. Oh. Aron mapalitan dagag pasalubong ba? Salamat ba nga wag gini mo pasagdi ako nanay. Ay sus, Milan, ayaw paguna-una ana, uy. Kisa mo ko'y magtinabangay ba? Kita raman. Pero, wagid ko makasabot ni nanay eh. Murag, doon naging misteryo nga nagpaluyo sa iyong mga sunultihan. Gibayran de dayon mo ang gibangan mong auto? May dautan ba? Magdudag yun ko. Kaya wag ko makuha ang ruta diin mo gamit ang auto. Nagsusi ka dahil sa rent-a-car office? Gitawagan ko sa tagiya. Wa gid ay ko'y sikreto. Gipasidanan ka na ko. Nga ako may magbuot sa imong kinabuhi. Ako mo ay nagdasa akong kinabuhi. Busa, ako lang ang may katuwid ng pupadagan sa akong kinabuhi. Hazel! Hazel! Niya ka sa akong gahom, Hazel. Busa dili ka makabalibad bisag unsay gusto kong mahitabo sa imong kinabuhi. Nang, na-deposit na ni Milan ang iyang premyo? Ambot lang ka rin. Doon na kay problema nang? Dako gid kaayo ning akong problema ka rin. Nagkita gid ay sila si Senyor Emilio ug si Milan.
Unsa? Og nanawag ang senyor ni Butoy. Nagsusi kung kinsa si Milan. Nasakpan din mo si senyorita sa iyang amahan? Ha? Ayaw na lang gud paglimod, Milan. Kaysa may nagsulti ni mo? Si nanay ni mo. Kitukanan di ka, nanay? Nga naman sa diay kung tug-anan ko ni nanay ni mo. Nabalak ka na pag-ayo si nanay ni mo sa inyong panagkita ni Senyor Emilio. Og nagkinahanglan silang ilang nga dunay kapahungawan sa iyang kahadlok. Sorry lang kayo rin nga wa ka na ko tug-ani sa matuod nga nang hitabo dito sa Manila. Nagkita na demo ni senyorita sa una nimong pag-atos Manila. Oh, kay usama sad siya sa mga contestants. Nagkita mo dito? Lagi kay parehas may contestants. Wa lagi ka mutug anak ko. Hadlok mo ko, tingalig. Mutugan kasi ang amahan. Unsa? Sa among panagkita dito, wanay nun may makapugong sa among pagbati. Dunay nahitabo ninyo? Ha? Grabe, sino mong duda rin eh. Wow, uy! Pero, kuan, nauyab nun na ako si Hazel. Nabuang na. Ay, Milan. Wa bagi ka maguna-una sa kaisog ni Senyor Emilio? Nga nanguyab naman hinoon ka ni Senyorita Hazel? Parehas maming duwa nga doon ay pagbati sa usag-usa. Mao to, kami na, uyab na mi. Nabuang naman tingali ka, no? Ha? Kung nahigugma, nabuang na di. Nahibaw ka gyud nga lagot kaayo si Senyor Emilio sa mga pobre. Kani Senyorita Hazel? Daan naman nga gana nga mong pagbati sa usag-usa rin. Pero nagpugong lang ko. Wa gyud ka makapugong sa diha nagkita mo dito sa Manila. Tapa, nasuko Ha? ka? Ha? Nasuko ka? Wa, uy. Ngano ko tang masuko man ko. Pero nahadlok lang ko, Milan. Kay mo mong kinang gituyuan nga uyabon ang senyorita god. Unsa man, nahibaw na ba ang senyor sa inyong relasyon? Wa man tingali. Unya anong parte masuko sa senyor sa diyang iya ka nakita? Ako natural man tingali kay di ko siya gustong pobre. Pero si Hazel, nahigugma man ako. Kanang senyorita, mao ginay makaamong nimo. Walang ko makapugong sa kong gugma nga to ni Hazel, Karen. Nahibaw ka na gyud sa kaisog ni atong Senyor Emilio. Mulaban bitaw si Hazel ako. Huh? Badihaw eh. Laban. Karen. Mayo gani kay nakauli pa ka din buhi, no? Ha? Oh, midali bitaw mig pauli kay nakuha na ko na mo ang premyo. Karon, Milana. Magbantay ka na sa mong kinabuhi. Ha? Nanawag na si Senyor Emilio ni Butoy. Nangutan ako nakailabas yung Milana. Pero gipanaliptan mo ko ni Noy Butoy. Ikaw rin. Huwag ka pangutan Wa mo ko'y cellphone. Di kin makapangutan na si Senyor Emilio na ako. Kung pangutan noon ka, mutugaan sa deka nga ako si Milan. Ang uyab sa iyang anak. Nayabag naman tingali kang tawhana ka, uy. Gilikay ka manggani na ako ni Senyor Emilio sa dinhi pa siya. Unya ako na hinuoy mo butang ni Mus Peligro. Ay, salamat kayo kung mauna rin. Sa gayon nga makahuman ko sa kong pagdoon. Unya, may premium man ko nga manilyon. Tingali, di na ko mauwaw mo atubang ni Senyor Emilio. Aron pangayoon ang kamot sa iyang anak. Nayabag ka? Ha? Patyon kang Senyor Emilio, oy. Kung iya ka makita. Karen. Sa diyang mi chat ka nga manawag ko nimo. Nangita dayon kong lugaran. Usay problema, mahal. Nanawag si Papa ni sa Bay Asyenda. Sino'y Butoy may nakatubag. Ipangutana siya kung doon na siya na ilang Milan. Unsa? Nahadlo ko mahal nga. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Unya, magkikita ni Karen. Unya, magpatudlo kinsa Milan. Mutugan sa di ay si Karen?
Ambot lang. Nahadlo ka? Kung nakahuman lang unta ko sa akong kurso. Di ko mahadlok, mahal. Pero, mag-graduate pa man ko ba dong? Mahal, ayaw kong inga nga i-surrender mo ang atong relasyon. Mahal, Mo anak ko, dili na ko mabuhag ni mo. mahal. Ayaw na pag-desisyon og iyong nahanagod. Gamay na lang panahon ng atong paabuton. Dili ko gusto nga mawa ka na ako. Dili na sab ko komportable sa akong pagpuyoban sa akong amahan. Gikuhaan ako niya sa akong katungod. Gamay na lang pag-antos, mahal. Tingalig mo surrender ka. Kung piton kag maayo ni Papa. Ginagal may tarap, mahal. Labanan mo gani nga itong relasyon nga babae ka pa. Ako pagkaha nga labaw nahigugma ni mo. Gamay na lang pag-antos. Tingalig anahaon ka ni Papa. Huwag mahadlok ni Papa ni mo. Huwag ka makaila sa akong amahan. Tingalig manugo siyang mga tao aron matuman lang ang iyang gusto. Magbantay ko, mahal. Alang og tungod sa tunggugma. Gamay lang yun mag-antos. O sige. Tumanan ka na ako. Ug ako sang bantayan ang mga lihok sa akong amahan. Mahal, bantay lang yun ha. Ug ayaw gid pagsalig ni Karen. Ayay, bibagting ang telepono. Labing siguro si Senyor Emilio na ning nanawag. Baala na din ako ng tubagon. Hacienda Emilio, good morning. Namakag ka ba na ako, Butoy? Ha? Unsay namakak Senyor Emilio? Ingon ka kay tiguang ang nangilhan mong Milan diha sa Hacienda. Kung gano'y tinuod niyor. Milan ang yan? Kita na niyor sa amigo ni Senyorita. Kay bawa bitakan ako nga, igor ba ikaw mo-drive sa jeep kung sakay na ako ang Senyorita. Wa ko makaila sa yung amigo diri sa Hacienda, Senyor Nagdugan ka ba na ako, Sen? Tinuod lagi nga akong gisulti niyor. Wa ko'y nailang Milan nga batanon. Kinsa ka nito nga? Si Karen niyor. Mabarangan? Anak man kang sila niyor katong kusinera. Karen may nga nato niyor. Nag-eskwela? Nag-eskwela niyor. O murag mo graduate. Akong kwarta ang gipahimusla niya ng Karen. Imong kwarta niyor? Ikay may gasto sa iyang pag-eskwela niyor? Ilong mo ko? Karen? Nga nung nagsusi man ka bahin ni Karen niyor. Sabada ka? Ayaw ko pangutangan. Pasaylo alang ko niyor ha? Iyay! Kasakit sa kundunggan. Gibundak man lang ang telepono. Bida. Di palang kaamo ay. Dong, wa man mo'y klase ron no. Uwa na eh. Manlakaw ta. Doon ako ipakita ni mo. Unsa man anay? Basta, uban lang nako. Nay, asyendam nila ni Senyor Emilio. Dako kay nga nabutang sa gawas na yo. Hacienda Emilio. Dong, unsay imong bation kon kining maong asyenda, maimo. Ha? Nay, ang akong premium nga 5 million pesos. Kuwang ra kay nay, uy. Saan na ko pag-angkon ining mong asyenda pinaagi sa premium? Pero malipay kagyud kon maimo ni. Nay, ayun ko pong tandaan ni Hana. Natural, malipay gud ko. Kay, mahimo ko ng minyuan ang akong mahal. Hapit ka na mahuman sa imong kurso. Ambot lang unsa pa may imong mga plano. Basta, ayaw gigwad sa imong pangandoy nga.
nga maangkon mo kining maong asinda. Oh, bisakin sa tingali nay. Malipay gid kon makaangkon og ingon anak kadako nga asyenda. Nganom din eh. Apil ni sa gihuman kong pangandoy gikan nimo. Tugani ko, nay. Imong gidasi Milan sa asyenda ng ilang? Akong gipaibog. Ha? Kinahangatagan ko gyud siyag dugang damgo nga makapanag-iya sa mong asyenda putoy. Bitaw nang. Ikaw. Nga naman ko, Kanos man makita aron mabasa ang mga papilis nang? asa man sad nako basaha ang maong papilis butoy. Imposible kung masuod ko ning bahay asyenda aron basahon nako ang papilis. Ay, mangita tag lugar nang nga way laing masayod sa tong buhaton. Ha? Sige butoy. Tabangi ko pangitag lugar aron akong mabasa ang mga papilis. May klase ka ba karon, Hazel? Nga naman pa. Gusto kong hikayo na ang imong mga papilis ron nga makalarga na kita sa stage. Unsa? Gikinahanglan mo kayo ang passport o visa, Hazel. Aron dali ratang makalarga sa abroad. Wa ko'y gusto mo abroad pa. Mudayon kag balibad. Kay wa ka pa man magkasuway. Sige na. Uban ron ako aron nga mahikay na ang mga papilis. Busy ko pa. Ikaw ka lang mo pirma. Dili lagi ko. Ayaw ko balibar, Hazel. Kung dili ka gusto masuko ko nimo. Nakaila ka na ba yan ako, ha? Kung mao'y masuko. Sige na. Okay, sige pa. Aron mo tuo kag yun nga dili ko musupak nimo. Ubanan ka na ako. Igo lang kong mga play. Pero utang puot, ayaw una karon. Wa pag ko'y gustong mo atog abroad. Oh, ang ako cellphone. Ang ako mahal. Mahal? Mahal, gidagi ko ni Papa sa suki niyang agency. Ha? O saan agency, mahal? Para kung makaatog kong abroad. Oh. May uban kang papa ni mo? Namugos man, may uban na lang ko. May pirma ko isip aplikante. Imo di kong biyaan? Di, uy. May uban lang ko niya, aron dili siya magsigig pamugos na ako. Pero nagampo ko nga ma-reject ang akong application. Mahal, mubo na lang ang higayon nga atong paabuton. Pangita lagi paagi nga, dili ka magkuban si mong amahan, ha? Pangita lagi paagi. Aron, kita ging duha ang magkadayon. Kita gyud mahal. Nganon dili man nimo pasagdan nga makakita sad si senyorita sa kanindot abroad. Unsa mayon niya may tabo kung di na siya pabalikon ni siyang amahan. Milan, dako na ang senyorita. Makamauna siya mo desisyon alang niya. Mahal ako sa Hazel, Karen. Walang gyud ka magunahon na. Kung unsay buhaton sa iyang amahan diha nimo. Dili gusto si Senyor Emilio og mga pobre Milan. Labaw pang dili siya gusto nga maminyog pobre ang iyang anak. Unya unsa man? Wa lagi ka mahadlok unsay ang buhaton nimo say gayon nga masayran nga uyab mong duha. Wa pa masayod si Senyor Emilio nga doon na may relasyon, Karen. Aw, gawas sinuon kon doon nagyong sumbong. Nga naman. Nagtuo ka nga ako'y musumbong, Milan? Namasangil bugod ko nimo? Dili ko parehas nimo ka bright, Milan. Pero doon na sa ko'y balatian nga sakitan sa klaro nimong pasangil. Ay lang lain na pagsabot, Karen. Nahinugon lang yun ko nimo, Milan. Sa Lex Pinoy. Karen. Anugon ka? Doon na kainahan nga nagmahal nimo. Andam nga magpakamatay tungod nimo. Wa ka ba mawili sa imong inahan? Karen. Dili mahitabong itugan ko ang inyong relasyon ni senyorita ngadto sa iyang amahan.
Pero dili sad mahitabo nga may daotang mahitabo nimo tungod sa kapintas ni Senyor Emilio. Matod ni Butoy. Ni din himagtungha si Karen. Kinanglang ako'y una magkakita niya din eh. Unya, ako siyang pasakyon sa auto. Milarga ko nga wamasayod si Hazel. Hain man ka si Karen. Pagkalitsi. May pauntag akong lang idahas Butoy. Pero si mangita ni Karen. Pero, di ko gustong masayod si Butoy nga niya ako. Tingali mo sulti siya ni Hazel. Oh. Kung wag ko masayop, mauna si Karen. Agong sugon ang driver na yung taxi. Aron, padaulon din si Karen. Senyor Emilio? So, doon na rin sa taxi. Doon ako ito yun mo. Ha? Doon na para ba ko'y klase? Kadiyo, Trata. Sige na. Sakay na yun. Nyor. Unsa man ko ni mo, Nyor? Pagkanon. Doon ako'y pangutanan ni mo. O kinahanglang imog yung kong tuganan. Kung dili ka gustong maamong ka, og ang imong mga ginikanan. Ha? Kadiyotran ka akong tuyo ni mo. Og sa gayon nga makontinto ko sa imong mga tubag. Ikaw na'y may baon niya nang gi-order kong pagkaon, nga ambot, inyo baga ni matilawan tungod sa inyong kapobre. Senyor Emilio. Na pagkaon sa imong atubangan. May mong mukaon ka, unyang sobra, imong ipaputos. Nyor, doon na para ba ko'y klase? Kung mao ka na. Tugani dayon ko, anong dili ta magdugay. Unsa man na, Nyor? Parihas bamugis ko ilahan, niya itong gingan lanog milan. Parihan, Nyor. Niya'y kwarta. Dako, kining kantidad. Unsa man na ako, Nyor? 50,000 pesos ka na. Imo ka na. Kung imo kong tuganan, kung may relasyon ba sila si Milan o ang imong senyorita Hazel? Uwa, Nyor. Tugan sa tinuod. Nagsulti lagi ko sa tinuod, Nyor. Dili mahitabo nga manguyab si Milan kang senyorita Hazel. Tungod kay sobra ang iyang kahadlok nimo. Tinuod ba? Mao ka ni tinuod, Nyor. Si senyorita Hazel, maogi mo ato sa ilang Milan, pero likayan siya ni Milan. Why gusto? Kanang Milan sa akong anak? Kuan, sir. Naglabi lang yun ang kahadlok ni Milan ni mo, Nyor. Mao nang iyaging gilikayan ang senyorita. Nagkita na ba kanang Milan o si Butoy? Wa ra ba ko mahibaw, Nyor? Sige. Ipaputos ng pagkaon nga akong gi-order para nimo. Og ipusa ng kwarta. Ayaw. Ayaw lang, Nyor. Mahibong niya sila si Mama o si Papa diin ko ng kwartaha. Di, ipusa! Aron nila makita si imong mga ginikanan. Dili lang yung kumudawat, Nyor. Doon na ka ba'y cellphone? Ngano nanguta naman ka? Ang akong pangutana, maoy tubaga. Doon na ka ba'y cellphone? Wa, Nyor. Gamitan eh. Ha?
Anak ko mangayo na imong impormasyon, bisag unsay gusto na kumasayran, bahin niya ng Milan. Dili man ko kamaong mo gamit, anak nyo. Di magpatudlo ka! Di na ko magdugay. Kaya mo balik pa ko sa Manila. Ang kwarta nyo. Taguin na. Og, daghan ka pa niya makuha na akong ayuda. Kung magbinuutan ka lang og tubag sa gusto na kumasayran. Pero sa gayon, ngay mo kong traidoran, mapapas ang imong pamilya sa asyenda. Senyor Emilio. Tinherong gitos ka rin ba? May giuli lang kong libro sa library. Buwan naman siya sa kong pagbalik gini. Ay, muna lang ko na ipauli ay. Ako unti siyang sultihan nga. Gida ko na yung nanay sa asyenda. Dito gid sa asyenda ni Senyor Emilio. Ngunong sa kang gidam kong nanay dito? O iyagid kong gipangutana kung... Naiwa akong binawangan akong nanay. Happy kay doon naman ko yung premium nga milyon. Pero 5 million pesos rabaya to. Digid pa igo aron makapundar ko parehas kadako sa Hacienda Emilio. Ngano katos nanay no? Hain makaasi, Papa. Uman siya sa iyong opisina. Ngano kang sigihan mo kong tutok ni Papa? Lainan rabadayon ko. Ayon tag fatherly lang ang iyang pagtanaw. Pero lain yun ang iyang tinutukan. May pirmar ba ko sa application letter sa passport? Ay, mayon tag magkahuman ako sa akong college. Kay gusto na kong maglain sa pagpuyok. Unsa man akong gibuhat. Nganong may uban man gyud ko ni Senyor Emilio. Pero, kung dili pud ko muuban, tingali gusto ko siya nako. Ug iamong ako mga ginikanan. Wa para ba ko makagraduate? Unsa man sad nako pagsulti sila si mama ug papa. Bahin ining mga sudan nga gipaputos ni Senyor Emilio. Hala, doon na rabi pansit ng mauputos. Ako ning ilain. Ako ning ihatag ni Milan. Lain na, gidoy. Sakto ka to akong gibuhat. Akong giluwas si Milan pero naduot na ko si senyorita. Bahala na. Total, kung boto naman naon, si senyorita man may nakaingon. Kung doon naggidaot ang buhaton si Senyor Emilio. Og dili ako sa mapasahilo. Nganong iya pa mong yung gipalaom si Milan. Ngawa mong gikatumanan ng ilang relasyon. Oy, unsa man ang imong daday ka rin? Grasya nang. Gracia? Niya si Milan nang. Dinito ganiha. Ambot na wa man. Nanakop tingali kaba-kaba. Kuhaawan na ning akong dahanang pansit na og adobo. Uyay, maayo noon nga nabahinan mi sa imong ayuda. Wa pa ba ako makalutog sudan dire day. Doon na may linong agnang? Doon na noon. Karon gid unta angay mga on mo kay bugnaw na ra ba ng sudan? Di lagi kain eh. Doon naman ko'y natabangan nga magtiayon ganihan nang. Murag kuan ba murag nasaag man to sila. Og sa dihang ako silang kitabangan, natultulan gid nila ang ilang gipangita. Og mao ning grasya nga ako nada. Oy, kwartahan di ayang imong gitabangan ka rin. Kwartahan gid nang.
Kay abi nimo, giyatagan pa yung kwarta. No, mao ba? Bulahan gyud ning matinabangon, no? Parehas nimo ka rin. Nay, Oy, dong, maayo kay ni Ana. Dali, dali. Pangaon dayon manang. wow! Adobo! Doon na pagipansit! Natag ng karin, dong. Ay, lamat kayo rin ha, sa imong paghuna-huna na ako. Okay ra, uy. Utangan para ba kunin mo? Ha? Wagod di ka mahatagig. Meron god sa kong daog. Saon, gipataguan mo yung nanay god, gipa-deposit sa bangko. Ay. Ako ba gipasangil? Giingnan ka baya nako, ha? Nga gahin nilang ang gusto ni mong hatagan, ha? Dollar mo di akong gihatag sa bangko na eh. Huwag mo sa kusukli eh. Bitaw, akong gi-deposit ang tanang dollar, pero sa ato ng currency. Ayaw gid mo paguna-una na ako, ha? Nakasabot ra gid kaayo ko. Basta utangan ko ni mo rin. Sige na. Pangaon na momentos init pang kanon. Ako lang sukat na eh. Gigutom na hinong kong nagtanaw sa pansit na. May pakapin pag yung adobo. Nang, dili man gyud ko makalimot nimo, uy. Ha? Dili tinuod nga dunay nagpatabang nako. Namakak di ay ka ka rin? Nakita ba mo si Senyor Emilio? Ha, Karen? Nagkita nang.